Iwan ko muna kayo. Malinis lang si ate. Hello, Daidy-san. Iwan ko lang muna to ha. Salamat sa patamsak. Ito muna si Pikachu, Day. Yan. Kakul ba man magkuan, Day, oy. Usa ni paghatag og jacket ani. Mao gani o cute kaayo. Ay. Hello, Simply Disan. Mega shout out sa'yo. Salamat sa patamsak. Ako siya i-try. Ako ora gili. Wala pa nagmata ang duha ka bata. Oo. Ako lagi siya i-try kung unsaon ni paghat jacket.
Usa ra man ka cellphone akong gamit ron katong paghatag na akong jacket nimo kay kuan man to siya. Duha man ka cellphone akong gigamit didto man to sa kuan sa balay sa lula ba na mulakaw na sad mi unya. Salamat sa patambay daylisan. Salamat. Biyan sa inake. Mega shout sa'yo. I love you. Thank you sa patambay. Ako ra nililiun ha. Hala, makahatag og jacket, day. Salamat.